Oh, arang kakugihan ka jud. Isa nang gitapok guys sa ilang nilugi. Mo na ni katong ilang mga pinawakan aray. Itong mga pinawakan nilang mura pagbuteng. Mo na ni dia. Wow, duha kan tampok. Dapod. Tabunan taon po ni Jagsin. Arang ka very good nga bata. Wow. Ya. Di ay itabon tay sa mangita tag itabon na na. Ngita na sa itabon guys. Silang lugi ni Kuya Gail. Kana, pwede na nakasukin. Karon di mauwanan kay sayang. Nah, malata unsa nang mauwan ako tro. Ayan, very good. Wow, sana all. Kay si Kuya Gail guys, to nagbakiros among nati. Ha? Unsa na si Paparada na adto na kay nay kwan, naisin masama din sa to. Si Paparada labi. Bisig makulutang. Dira pa pong baba ni mo. Ini. Mo pa hinim po isugan. Ikat si babos. Gabriel guys ti ah. Isang buliton na rin mga sali ni Udit. Wala naman nila yung natangasin. Pare na lamang ginamitan. There guys, gibutan nga na og kuan. Pang bulitay, pang bulit ni Zara tus bulkasil kay na grabe naghanag mga buslok. Kagwang lagi sa Udit lagi, way batasan lagi. Sa mga buhan ni David guys. Hoy, day mahagbeng ka. Mahagbeng ka Elia Kimpot. Matagak ka bi. Uy, ginuo ko mahagbeng lagi ka. Hanggang sa kakiat Ano? Sudah na ka matagak ka. Kaning amang kuan guys, bawo ni amo pa na testing og nanay kurente umo okay pa ba ni ka nagligo-ligo man na siya. Ako, Ligo-ligo sa uwan. Ginuo ko. Natas pa pa na mulkit Oh, batay ka. Karoon na ta makita. Dahil wak-wak. Busot ng mga uwan niya. Taligsik ka nagto. Adyaw lagi din ha. Hala guys. Mulit na siya na sa mga buslot. Yung taon. Uy, saan taon pamaktoy ha. Kom, batay. Tanong sa padari. Ale. Story. Sumistirahan. Namulit na siya guys. Karoon din mang lusot ang mga uwan. Nagkuhan ng mga tubig. Hapit na dyan din taon. Dito na naman ang problema. Manguha na naman migbutong ang mga ikuan. Tagagat arang mahala ka jug plywood. Nagkinanipsan ba pila to? Nipis gab? 100 kapin. Na, 500 kapin. Zara ginuo ko. Saon na lang. Nagguhab na kasi so, dam ka nag-ungo na ni Zara. Bunawan kasi ka namang wakwaka ka. Ang nagsiin sa linya ulit. Gidaginot na mo agsalin guys ti kay wa naman di naman may kakwas kuan right pagwang na mga ginaba man na rin dyan isus ginok marasip tabangan na guys maning mga ginuda dari kay anong taong na may kanang na ay banggiraw ang taon may banggira guys pila na may kakuan ang taon may banggira dari na may abon sa may banggirang karon ato may ang hugas sa ripo kay wa may banggira kadto guys gipaudyo na dari agabuhan dari amo na lamang gikuan dari agabuhan sa bangira dari kawan taon mitaron hugasanan arang paita sana ang mga salin ning taon ning udis ning sina amo na lamang mo na lamang gitaklap dari kay wa na may budget tin taon pangpalitay og sin ang importante kanang lawas og dari kanang di may matuan kay grabing paita mo na sa agsalin ni udit pud kanini nga nabinta-bintaha mo ni ibulit na mo dari ya pa man na bulit og dari panaan sa nabulit diha. Orang lipaza ni mas balon gay. Aw day. Wow, kinuo ko si pabruta. Ang lipaza ni guys kani request man sa ganiha papalit og bubbles kuno. So may bubbles kana nalaman. Kanina na may gipalit balon. Mao na kay dugay magguba. Ang bubbles kay dali ra man mahurot. Hinik hujup-hujup ni jawa na. Tara nga. Shush kinuo ko. Gikan gahilak kay nadamag. Mao gani kay day balon. Ti. Isus nga po. Isus. Ito? Ha? Ito. Ito. Okay, kumati. Ito. Isus yun. Insa man ka? Mama. Salamat. Palit. Mama. Mama. Nek. Kombate, aron tayo malusot ng ungo niya. Aron tayo malusot ng tubig. Grabe ka dyan. May tanawan. Ako itag-check. O, na, ano ba? Ba na nga kuan.
siyang chicken. Uy, di pa may nisihagab. Di Di dapit na rin. Kasi unahan sa laman ng mga dagko. Kanang mga... Ha? Sa mangita sa kugungi, guys. Makuha sa kugungi kay mo iti mailhan aron makuha ni jag na sa dapit ag buslot. Yan. Handlok man dari kanay silid. Ya. Are, mo jay pang ilhanaan na guys. Kung di malulusot ang kagwang. Sad ba? Di man masigo ag gungi. Di di ko katunong. Nakita mo gana si hagkazo na. Diya, umulusot na magabok kag kahoy. Sabaka. Magabok kag kahoy mulusot. Oh, ayan, ay nawa jud. Matabang. Hala guys. Kapo di as ibabaw di Madera gab di hala, lusot man di na maday mong gibulit wa na tarong di Pita. Di Takot. Anak. Sige. Kana na. Sige. Wala. Kaya naramang suan, di ba sing bana? Sige. Kana kumpati. Ayan. Guys, ang mga buhandar hilapit. Anar ka day ha. Stilan. Oo, ta nagawasanan. Ano pa ni? Yes, bimpat ka ko pwede mo kat-kat dari gab. Pwede mo kat-kat. Ana di ay arda ka ka jung buhab. Murang gating. Okay, mo pa ni ma. Bulitan na guys. Ano luoy man. Uy, sa buho, aram na kuya, uy. Naghanap naman day ka dyan. Grabe tinapakan nga, dara. Naghanap mga gipapilitan guys na, pero okay ra na. Mada pa lagi nagpila ka, dekadang, kuan. Atay pa. Mada pa na, azum-azum. Guys, yan sa pagpapilit. Pupunan sa naman. Yan grabe yung kuko guys, mura namang nangamuti. Saan na ba ni? Pastila ng kukuha. Pahit talaga na hindi nataka. Kuan kayo na. Grabe yung kuko mura magkukuha. Nakabuling-buling na yung taon. Kumbati pa. Kairong natay. Kasilungan. Di na pa mga basa. Ken, isira sa dito Ken be. Guys. Okay na dyan yung tao. Nagkuhan na rin. Paudununon pa. Kaya tabunan na rin. Ungo na buti na. Daot nagkuhan mo. Kanang na ay kapal. Ano kay banaklong yan nagpudo ng baroy. Hoy. Danar mo kay manghagbangan. Nandiyan mo dito na mo. Dito na mo. Dito na mo kay narap ba dyan. Ha? Balik yun. Dito ni mo ko ito agtakabdan to. Dako sa ibabaw guys. Ayan yung kat-kat. Agak ko? Dapat skin. Arang ka sa kaunggoy. Aray. Gay. Bikin sa mga balintong tala sa Balik bas. ka. Okay, mabanggihan sa nama. Lemon! Nagradyo ka gara. Lemon! Guys, tayo si babaw dia. Lemon! Lemon! Di mamay na o? Pwede last tayo na azum-azum na yung taon padagila ha. Hindi lamang kay uhon ha. Ambak na ko guys, kaya yung mga bata na rin sa mga tunog sa lansang. At lagi mo rin kayo mga lansang. Kahit mga punog-punog mga kagwang mo. Nalagi mga lansang. Mga lansang daghan. Syaro kalusot yapon nanig. Ang ungo. Tay ungo pa, tay ungo guys to tay ungo. Kaya kinahimo ungo. Ambak na be, paginay. Mataga ka be. Di na siguro yung matuman na. Di na siguro. Matuwa tay mahimo. Matong buliton. Basta makaya pag bulit-bulit. Ngano kung di. Marig nahiwa guys to. Nandiyan nahiwa. Tabunan na lang magsin. Kaya kung isa magtuwa na ako. Ang CR nga arang kadyo ka. Urig. Delikado na sa makamakan kaya ang naglansang. Ang mga bata ko na rin mga gahig mga Kinjin ha. Samad ka na nabi. Alala, ambak. Kasi lang yung bataan eh. Ambak. Bi, kaya mataga ka diha bi. Ambak diha, unggoy ka lagi nang kagwanga ka. Mahagbang ka diha. Unggoy na si King. Unggoy laki. Baji? Unggoy baji may kunot. Di ko bajing unggoy na kayo. Unggoy laki ka, unggoy laki. Bi, tanak ko. Unggoy laki. Ayo ding. Ding na noon. Di man ang pilit. Mahagbang lagi ka diha. Ginoo ko. Narag ang mga haligi guys nga grabe. Nagajaning dugadja. Dito pamidanis puti. Sa mga ninuno pa ni Gabriel kanina. Diyan na naman. Grabe dugadja na ni. Iguang na ni Kaadyo. Pateri di kaning haligi
So nga nila yung mga haligi guys, kahoy. Kaya pamatay ka pa concrete. Puhon na. Pag-es ginoo. Maghinay huy, mo magkiring na. Ambak na mo. Kay hapon na. Kanon sa nanay jatot. Ang nabawa raman tos una guys, dani ra mga gamang atop dinhi. Karon na agi. Sa panog gamay kay arong diin taon pa darang inita, mura man taon daring malitson. Litson sa kainit. Nalingaw kasi imong balon be? Oy. Ha? Nene, atag. Mama. Mama. Amor singa man nimo, wa ka tarong ng kuyag bantay. Yung magwash na taron ha. Maginis na ta ha. Okay.